sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwat tampo. Ako si Ann. Kining maong kaagi ni sa akong iyaan nga si Tita Jaya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dreaming of You. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba da sa iyang kaagi karon? May ganing sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga An. Recorded by X Thunder Gaming. Nakoy bad news nimo. Unsa man na pa? Pasensya na ka. Pero di na ko makapaeskwela ni mo college. Mao ba pa? Wa ko'y mahimo anak pa. Unsaon nga pobre man ta. Nak. Uy, kaluoy ko day ni mo, day. Mao lagi Tita Jaya, uy. Naglisod naman gud si Papa og buhi namo sukad nga dibiya si Mama. Pero nakasabot naman sa dinoon ko, Tita. Enugon kaayo kay maayo ba ang takas klase. Tabangan ti ka. Tinuod ka, Tita? Oo, ako'y pa-eskwela ni mo. Pero, anihin na kabuyo o ba na ako? Sige, Tita. Ako ingnon si Papa. Sige. Kana pa nga magkapadayon kag eskwela. Salamat, Pa. Dili magpabadlong si mong iyan dito, ha? Opa. Day, si Kuya Jerome nimo, akong uyab. Han, si Ann, akong pag-umangkon. Hello, Tito. Hi, Ann. Oh, naginuktok lagi ka diha, Tita. Naala ko'y gihuna-huna ba? Bahin na mo ni Tito Jerome nimo. Nga naman, Tita. Naamoy problema? Wa man? Pero, 7 years na magud mi nga madag-uyab. Pero, wa pa gid siya mag-propose na ako. Paabot ta lang, Tita. Bas hindi ay og naana siya plano pero nangita pa siya timing. Maayo unta. Oh, Jaya, will you marry me? Han, seryoso ka? Uy, saan mo na binuangod? Yes! Yes, Han! Magpakasal ko nimo. Gamay na likuwang. Ready nang among kasal ni Jerome. Oh. Hello, Han? Han, muna ko sa bahay, ha? May importante tayong istoryahan. Sige, Han. Han, unsa ka kung ipospon lang na nato itong kasal? Unsa? Ngano man? Kan, gusto na ko nga mo mabdos una ka una tayong pagkasal. Ha? Sige. Kung mo'y gusto nimo. Unsay result, Tita?
Negative gihapon. Dili naman siguro ko mumabtos. Tita, ayaw pagsultian na. Mas maayo pag magpa-check up na lang gid ka. May pikos ka. Mauhinungdan nga maglisod ka og mapdos. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sa ato pa, dili ka mamablos. Wa man hinoon mag-ingon nga dili ko mumabdos. Pero na mga gitambag ang doktor nako. Kinahalan ko mag-exercise. Di ko paabot ray. Dito yung pagkasaloy. Ha? Han? Magbuwag na ta. Jerome? Sakit kay mong gibuhat na ko, Jerome. Ganang niabot pa man tag 7 years kung magbuwag raman data. Ganang ingon na man ka sa'yo di mo ang tanan. Tita Jaya? Tita, ayaw na paghila katotohanan na, uy. Tadawa. Samtang ikaw, pila na kabuan nga nagilak-hilak din hi. Si Kuya Jerome gikasal na. Og mabdos pa ang babay. Unsa? Bangon, tita. Ipakita tong isog nga Tita Jaya nga ako nailhan. Oh, asa man ka, tita? Nagdahal lagi kag boxing gloves. Magboxing ka, day. Muadto kog gym. Kana! Balik alindog na this! Muslim na gid ka, ana, tita. Sugod karon. Masatagan na ako priority akong kaugalingon, day. Panggaon na ako kung kaugalingon. Day, unsay tanaw ni mo niya akong dress? Nice, tita. Asa man di ka? Na ako'y date. Wow! Kinsa man ang swerte nga lalaki ba? Coach sa gym, day. Sumayan lang na ako, good. Go, tita! I love you, Jaya. Marcos, sure ka? Sure kaya. Unang kita ko palang nimo. Nakaingon ko sa kong kagalingon nga morning bayhana nga akong dadon sa altar pohon. Marcos. Ha? Uyab na mo? O, day. Unsay dugayan? Congrats, tita! I hope nga mauna gid ang lalaki para nimo. Maayo unta, day. Kay dili na ko gusto masakitan pag-usap. Mahal, magpakasal na ta. Ha? Kasal dayon? Pila palang ganit na kabuwan nga manag-uyab? Dili ba siya nang gidugayon, mahal? Sumagod. 7 years mo si mong ex. Kaslo nun unta mo, pero unsay nahita mo. Marcos, Gusto na akong mahigot ni mo. Please, mahal. sige, good. Yes! Thank you! Thank you! Thank you!
Imo na ko, Marcos. Dali na. Magbuhat na tag, baby. Marcos, dili para ba ko sigurado kung makahatag kong baby ni mo? Na ako'y pikos. Mahal, magkahatag mo ka na ako o dili. Huwag ko'y labot. Naibaw ko nga mas magbalipayon ko kung naatay anak. Pero, kontento na ko nimo. Marcos, Unsay result, tita? positive! Positive! Ang gusto ko! Congrats, tita! Late at night when all the world and I wish on a star that somewhere you are. Swerte kaayo si Tita Jaya kay nakakita siya og lalaki nga nagmahal niya tinuoray. Og mao ni share ko aning iyang kaagi. Kay gusto kong mo share sa mga tigpaminaw. Kung unsa ka importante nga mahalon una nimo imong kaugalingon, una ang ubang tao. Kaya ang tao nga para gid nimo, dili og dili na mo biya nimo bisag unsa pay mahitabo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Ann nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kirekulahan, Dreaming of You. Ang mong kaagi gibata no doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, udubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikalag mga sukinti paminaw, kinasingkasi ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipadas sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpanaw. So